ang gwapo maunta mahimong usa ka tinuod nga babae. Para dili katawaan, dili yaga-yagaan, ug labaw sa tanan, dili sa wayon nga dili usa ka anak sa Dios. Apan nagatuwa ko mga higala nga dili sa payan kung kinsa unsa ka. Ang importante, limpyo ang imong konsensya. Apat karong gabi una, danon ko ang pangalan sa babae nga himuso. Isip usa ka pangit o buktos. Apat sa likod sa iyang kapangit, naimutang at nagilak-gilak sa kagwapan sa iyang kasikaso. Walay lain ang nadala sa kampanerang Cuba. Ug siya na karon ang inyong Diyosa. Mapaymangman ng Fatima, Miss Ann Curtis. Ug ikalipay kong ipresentar sa inyo ang nasod kong hain na himutang ang mga gwapang dalaga. Proud, honored, and dignified to represent my country from the festival of all festivals, Luzon, Visayas, Mindanao, Philippines. Daghang salamat.